Straight to the point. Nagunas tumisgutanan karong butaga mahigala ang Pag-asa padayong nagmonitor sa low pressure area nga sulod sa Philippine Area of Responsibility (CONPAR). Nahimutang kini sa may Cavite area og dunay high nga tsansa nga mahimong usa ka tropical depression sud sa 24 oras. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Kapitolyo mukibhang og 60% sa budget sa probinsya alang sa sunod tuig nga budget mga kaigalan. Straight to the point. Gikan sa kasamtangan nga 25 billion nga annual budget, himuon na lang kini nga 10 ngadto sa 11 billion pesos sa 2026. Straight to the point. Kini mahigala mo ay realistic nga budget. Kaya nga to mahigala makuliktas Kapitolyo sa iyang mga buhis o guban pa. Ang kwartas Kapitolyo mahigala kung imong tan-aon tanan-tanan sa tibok tuig mga kaigalaan moabot ang mga 9 billion. 9 billion so mag-budget mahigala 9 to 10 billion. Ang budget ni Pambari 4 10 billion, igo-igo gina 10 to 11 billion. Kaya kadto si Gwen Garcia mahigala ang iyang budget 25 billion. Nganong mo budget magka 25 billion nga ang imong income sa Kapitolyo 9 billion raman. Mao to mahigalang paukyab ni Gwen Garcia yang ipatuo mahigalang dako kay tag budget karon tuiga kay 25 billion. Unsa man taw pag-implement ana? So siguro to dayon niya tong mga katutuang mga programs, mga projects sa Kapitolyo nga iyang gusto. So padako-dako og budget, pero way kwarta, plano lang pero way kwarta. So unahon to niya butag kwarta ang Suroy-Suroy Sugbo og ang Pasigarbo sa Sugbo. Straight to the point. Karon si Pambari 4 ang giuna mahigala ang mga district hospitals, mga provincial hospitals ngani nag-hire na sad mahigala og additional nga mga doctors, mga 13 additional ka mga doctors og mga 30 kapin ka mga nurses aron i-deploy sa atong mga tambalanan sa probinsya. Straight to the point. Oni mahigala ang serbisyo publiko under sa administrasyon ni Governor Pambari 4. Straight to the point. Sa pikas bahin, kapin sa 40 ka domestic, international o domestic nga mga flights sa Mactan Cebu International Airport na langan o nakansilar tungod sa pag-ayo sa danyos nga bahin sa runway sa airport kagahapon. Straight to the point. Sa nagpagtagad lubutaga mahigala sa tumaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang Dastria dito mahigala sa lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan. Pirmiro mga kagalaan kay gipaundang man sa DENR. Ya kaniadto mahigala pulti man kahawd ni ini mga higalang Presidential Assistant for the Visayas nga si Michael Dino. O nya napa si Gwen Garcia. Pulti kahawd to mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Unsay nahitabo ni patuyan lang pataas ang building. Karon mga sukin tigpaminaw gipaundang sa buhatan sa Department of Environment and Natural Resources kay wa makatuman mahigala sa gihatag nga ECC permit mga higala sa DENR nga kutob ra sa 3 ka andana og imong tan-awon ang isla sa Bantayan kutob ra gyud sa 3 ka andana kay tanang taon nituman sa balaod ang tanang negosyante nituman sa balaod except mahigala ni ining Dino. Inay maoy leader, inay mao mga higalay modelo sa pagtuman sa balaod. Mauna hinoon mga higala ang nisupak ni ini. Straight to the point. Oman mga higala sa ilang pag-counter na sa kunuhay mga legal nga pamaagi nga kinini ang labot sa katukuran sa Dastria. Karon mga sukitig babinaw lahin na pod nga approach. Appeal to the emotion ang gihimo mga higala karon. Ngadto mga higala kang Pambari 4 kunuhay gigamit ang mga trabahante. Kunuhay gigamit mga higala ang mga kontraktor nga ipadayon lang ang maong nga proyekto kay luoy kayo ang mga trabahante. Anaw nila mahigala inday ken wa man mada og istoryang legal. Ari na dayon sa kunuhay appeal to the emotion nga luoy ang kontraktor, luoy ang trabahante. Mana pwede nga inaana o magtrabaho sa legal nga pamaagi. Isod bang kayo kay naluoy lang ka hala bisag illegal okay lang. Una ka dunay mga madakpan mahigala nga mga kawatan, mga snatcher. Moingon lang okay lang kay luoy man kay duna may kaldiro nga makaob ug walay dung agon.
Isod na mahigala og sa debate pa na fallacy of argumentum ad misericordiam. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ro butaga sa tubawan uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Police Regional Office 7 wa matayog sa kalit nga paghulip sa liderato sa kapulisan og nipasalig og igong suporta alang ni Police Lieutenant General Jose Melincio Nartates Jr. Straight to the point. Police Lieutenant General pa ni, mahimo na ning general kay ma-4-star man. Ang problema di man mo hawa story. General Nicolas Torre, Andres Balaod magid usarigod ka tao ang dunay 4-star. 4 stars, diha mahigala nga ikabit sa iyang abaga. Kana mao ang nagranggog general. Ang sunod niya nga ang next in rank mga sukit tigpaminaw, second in rank mao ang lieutenant general, 3 ka stars. Unya dunay gitawag og major general, 2 ka stars. Nasa abaga tan-awon niyo insinya mao nay pagtan-aw niyo sa ranggo, dako ba ni ranggo gamay ba. Unya ang usa ka star gitawag og brigadier general. Na si Torre mga higala mooy 4 stars general. Under sa balaod, usa lang gyud katao diha sa PNP organization ang dunay 4 stars, Nya di man manaog story. Ang pamiling 3 stars mga higala kini si Lieutenant General kini ni ang Jose Melincio Nartates. Straight to the point. Pagtagad mo na nga aron nga manaog si Torre, ufir-ufira na lamang. Nga sige lang kay itudlo maglaing posisyon. Pagtagad Robotaga, unsa bagay natagakan ni Torre, unsa bagay natanggalan, ato ninya ipadayon Robotaga sa atong bawan-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, oy, si Nicolas Torre day mga higala kini ni ang miadto day mga kaigsunan. Kini ni ang nipatimaw gahapon og ni klaro nga wa siya nahiubos kuno matud pang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Human sa hulipis katungdanan na okay ra kuno siya, bahala na og medyo guol sa ilaw. Ayaw lang ipakita ang guol sa ilaw, smile lang gihapon. Pero ang smile magud mahigala nga dunay gibati sa kay iladban murag mulutaw gyud, bisag unsaon pa. Pero unsaon taman no nga kini ni ang napulihan man gyud og unsa gyud mga rason mahigala do naging mga lawom ini nga mga rason nganong naingon ni ana. Unya naghatod pod siya mahigala didto kini nagpakitag una dito sa lower house of Congress aron dalhan og cake si Kongresista Laila de Lima atol sa iyang birthday kagahapon. Kasweet man na ining Torre mga sukid tigpaminaw As kang lipaya sa mahigala ang Congresswoman na Laila de Lima nga gidad-an siya og cake mahigala labihan ka sweet nga cake mahigala gikan ni Torre. Samtang sa laing bahin, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni mando og lifestyle checks sa mga opisyal sa gobyerno. Klaruhan na ng lifestyle check. O ang tanan magani, maapil gyud ka Mr. President og lifestyle check anang kalakihan. Ini uguban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ang init gyapon kayong hisgutanan ron mahigala ang bida murag naa pa naglutaw-lutaw pang hunahuna sa uban nga makapanglingo-lingo kandi ka katuo nga nahitabo mahigalan General Nicolas Torre kini nga natanggal siya mga higala sa iyang pagka-PNP chief. Og si Cardo Dalisay pa mga kaigalaan, Kuya Cardo katuto ang probinsyano ginganlan sag tanggol, pero si Torre ginganlag tanggal. Porbida na unsa maning kalakiha. Isa bagay makatuo mga sukit tigpaminaw lagi na no nga kanang daghang leksyon baya nga makuha nato ana. Nga kanang bitong tingali ma-feel nimo sa kakalakas kaayo, ngilngig kay ka kisabay makatuo in tao makahimo sa BBM ano Limang ka mahigala usay gipakita ni Torre. Mawit tayo sa bato nga iyan ang gihimo tanan na suko ko niya og nalipay ko og naluoy ko niya. Mo sulting bato. Nga naman, di man ka na mahigala gihimo niyang tanan? Katulan na ang pagdakop niyang Kibuloy mahigala supporter ng Duterte iya yung gib. Kuan, although doon na ito'y kaso mahigala po sa Kibuloy, pero kinsa may basta-basta nga makadakop ni Kibuloy. Si Torre. So, sikat kayo sa mga higala nga pagkapulis ba? Kaya, why, kuan yun? Nya, pagkahuman sa Presidente Duterte sa may dakop nga, kaya niyang hilain ko no, si Duterte mahigala.
Usay makaingon sa kagbasin nagabaan sa tiguang, no? 80 anyos sa Kutos Duterte, kita mga higalag, gituluan ba ito sa mga katiguangan inday nga kanang mga senior citizen gikan sa pagkasaysinta, si tinta na mga luya naman na dili na to na sila kuanon. Ato na sang ayuho na, no? Naman tay pagtahod sa mga senior citizen. Pero siya insap hihilain ko yan. Wa ba ka magabain, no? Turbida, siya mga higala mo'y labing natudlo nga PNP chief gikan unta sa PNP una mahigalang PNP nga nahimong PNP chief apan sus purbida mubo pinakamubo mahigala nga termino nga dili pa gyud retirement indakin sagad nang human magyud imong termino kini retire ka kani wa gyud ka retire pagkagrabihang hitabuaw mura bag unsa kataas ang iyang paglupad maupod mga higala ang iyang pagkahagsa. Straight to the point. Yan ingon dayon nga sige lang kay na-confirm mas Malacañang nga doon na kunoy posisyon ihatag. Bantayan na to unsa na posisyon na. Ha? Kay posisyon gani higher than being a PNP chief makaingon ta kana. Pinangga gyud sa Malacañang. Pero og tagag posisyon mahigala nga ubos ayay Consuelo di Bubo raman. Kaliman ka pagkamubua si Marbel mahigala perting taasa nga na-extend pa tungod mga kaigalaan sa eleksyon, gi-extend pwede man to dili extend Marbel ba? Muto na naon. Doon na may capacity story nga mo mapuli pero gi-extend nila si Marbel. Pero si Torre May 29 napili nga next PNP pag junto formal assumption niya mahigala sa iyang opisina is PNP chief warak abot mahigala sus 85 days lang yun. August 25 warak abot og 3 months day. Tanggal si General Torre ngano man daghay nag-ingon nga ngano kano si Marbel may lagi extend man unsa may pamahayag Marbel ingos Marbel kanang mag-drugs dili man nato na mako ng drugs kay kinini ang pataas man na sa oras basig yun na nalipay ato kay yes Torre kay so ingon man nga kanang adik bati gyud ang adik ha pangit ng adik tara ko balikan sa Marbel be tara na extend si Marbel unahan to si Marbel kuno do be kane be paminawon tong audio na bakit may mga tao gumagamit ng drugs remember hindi sila addict kasi gusto lang maging addict remember ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin especially mga ayoko na yung mga nagpapadagdag ng oras kasi pagka gumamit ka ng drugs gising ka nadadagdag ka remember ang trabaho natin sa gamay lang cut sa freeze malipay mga adik pagkabatian ni ang statement nga kanang ibig sabihin magamit ka drugs adik ka padagdag lang sa oras na no basin so nalipay sila ni gi-extend si Marbel kanya doon na siguro na igo mahigalan Torre kay inyo man story mahigalan kanang adik bati na pangit paminaw story be aritan Torre dong bebe ato Torre be ato nga klarohon be tinang isura na di ba diretsong usap ang crackdown naman natin hindi lang diyan sa tuklaw kundi sa iba pang mga droga lahat ng pinagbabawal na gamot walang mabuting idudulot sa inyo yan tingnan nyo ang before and after artista napakaganda na addict tinang isura di ba diretsong usapan real talk wala pang addict o substance user na gwapo at maganda lahat pa talagang ang crackdown naman natin sa iba pang mga droga lahat ng pinagbabawal na walang mabuting idudulot sa inyo yan tingnan nyo ang before and after artista napakaganda na addict tinang isura di ba diretsong usapan real talk wala pang addict o substance user na gwapo at maganda lahat pa tama freeze kini po Jane Pajardo sa likod mahigala nga mogi yang badi-badi apil pod katangtang pero asahin laglain wala gitangtangas pagkawan kay kini iya indakin siya ra may spokesperson ni Torre ha nya sinaligan siya very supportive ni Jane Pajardo katong kang kibuloy katong pagdakop ni Duterte hasta pang boxing mga higala ni Torre grabe support si Jane Pajardo
Karon bago naman PNP chief, si bago na po na niyang itudlo may galang spokesperson. Kay choice man na sa PNP chief kinsa himuon niyang spokesperson inday ken nga doon na po kay trust niya nang imong himuon nga spokesperson kay lisod man sa kay mga higala o kananaang di mo inline o hunahuna og ang imong pagsalig wa pod. So mo ni mga higala pero karon tanggal man story mo na niingon sa Bato mga sugid paminaw ang reaction ni Bato ha ato paminaw sa Bato sa dong kasama nga names be aritang Bato kadali Kulas ni Do. uy unsa man kulas man Bato ni Do ha Ay! be aritang Bato names be ato paminaw sa be ang reaction ni Bato mga kagilaan daghay na reaction na ni oh galit ako sa kanya sa ginawa niya kay Pastor Apollo Kibuloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, binigyan siya ng posisyon, tapos hindi-back lang rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya. Because I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo, at sinunod ko lahat ng orders ng nagbibigay ng orders sa akin. Lahat na ginawa ko kahit na bordering to illegal acts, unconstitutional acts, questionable acts, ginawa ko na lahat pagkatapos ngayon tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. That's my opinion as a former chief NP. Ganun na yung feeling ko. But then, it doesn't erase na talagang masamang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya panahon pa ni Pastor Kibuloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya. Until daw masama loob niya, sir. Until daw, sir, masama. Okay, so mo ni, murabag, huwag imong tanahon ba, si Tory bitaw tinuod, grabe nga, kada na ang ilang gipahimo ni Tory, gihimo ni tanan. Obey first before you complain gito ka Tory, ray. Ang kanang military mga, obey first before you complain. Pero kini ka Tory, obey, ano ba? Why complain? Gihimo ni tanan, even ang pag-execute mga higala o usa ka order nga supak sa konstitusyon gihimo niya. Imagine ka nang dakpo ni mo ng former president mga kagalaan nga mahimo ni mo na former president imong dakpo mga sugid Pilipinas wa masubay sa Rome Statute, wa masubay sa konstitusyon. Kaya niyang gidakop o kaya niyang hilain kuno niya mga higala. So gituman niya sa mando sa taas tuman niya nya karon mo niya madangatan. Di malalim mo pero story gahapon naghatod mga higala cake ni Laila de Lima. Okay naman iyang kuhan kagahapon siya yang ato paminawon tong na interview sa mga reporters kuno names naghatod sa cake ni Laila de Lima kay birthday di ay ni Congresswoman Laila de Lima mahigala gahapon. So gihakdan mahigala cake ni General Nick Torre niya paghuman interview sa mga reporters mo ni mahigala ang iyang pamahayag ato paminawon kuno names. Mo ni mga pictures kita na okay ni sige. Sa tanong na kung kamusta ako, okay, andito, naghahanap buhay. Okay. As to the nagulat ka of your relief or you disappointed over it? So many things were said in the past days by other people. Pakinggan nyo na lang muna sila. I'm still composing my thoughts. I'm still composing my thoughts. Freeze names. Okay. Kani sakto na yung pagkatubag. I'm still composing my thoughts. Dili kalimod tao ra sa gusto rin sad. Tao ra sad siya. So, sakto na yan. Kung sa masayop sa gusto rin mapagawas niya ang iyang kalagot, sakto na diha kanang naka sa sitwasyon niya kuan sa ako sang gihon ako na unsaon. Di pa sa maka-explain dayon, makatubag dayon kay basig mo nang korniron yun yung i-push to the wall nga magtubag siya basig kuan sa ba? Mapareha to dayon ni kuan day katong may sa bitaw tubag sumdog kasi kinsa tos Gulyas day Sir Eddie Gulyas itong tiguang Congressman Eddie Gulyas nga gipangutana may gala ingon nga ayo sa ko pangutan aron day kay kanang kinalibang sa puton panahon sa puton tadi ta kaayo tubag.
ilugdang-lugdang sa niya, malugdang-lugdang na ka, at so recover na kagamay day, mawa na mo sapot, sa balik na ka. So kaniya sakto niyang tubag ha nga, isa-isa, I'm still composing my thoughts. So, isa-isa ako pasang gikuan, ako pang gihunahuna unsaon ni, ako pang gikompose ang iyang tubag. Okay na iyang tinubagan. Kay liso ba kay magkapasakit tinon sa istorya day, og tubag siya yaw-yaw sa tamang sa ginhawa na. So mo nang pagkasultiha mga sugdig paminaw, medyo calculated ninyang tubag mga kaigalaan nga pangutan-on kanimo ana kinini ang isa-isa nagkompose pa ko unsaon ni ya mo na yang tubag mga higala. Sige padayon ko no names. Sige. Tanong na kung kamusta ako. Okay, andito naghahanap buhay. As to the nagulat ka of your relief or you disappointed over it? So many things were said in the past days by other people. Pakinggan nyo na lang muna sila. I'm still composing my thoughts. I'm still composing my thoughts and I'll be making a statement in due time. Okay, freeze. Ato lang para yun, freeze lang. So, maghimo sa statement in due time. So, at least kuhan siya ha. Kay kung sa napasa iyang kuhan, gilamhan nga kuhan pa niya, pagutanon ni mo, pasig, iyang balikason niya sa bumbong. Basin niya iyang balikason si Rimulya. So at least iya sang i-compose I will make a statement in due time. So unya na lang ha, mahimo ra kog statement ana ha. Okay po ni siya da. Tigon sad nga ni kun ba tan-aw niya murag mahimo sa statement karon delikado unsa iyang mabuhian nga istorya. Safe po ni iyang tinubagan. Okay, proceed names. What do you mean by that, sir? Pumasok ko sa Grab delivery, sa food delivery. At nakatanggap ako ng message sa aking app. At nakakita ako na birthday cake. So I delivered it. Nagkataon pala birthday ni Congressman De Lima. So nagulat ako na nadala kong cake sa kanya. Sir, may offer daw sa inyong position. Naki-happy birthday na rin ako. Sir, may bagong position na in-offer sa inyo. Let's just wait for the official announcement. Kung meron man. Ano po, pero sir, tatanggapin niyo kung meron? Let's just wait. Masyado namang naunang karwahe dyan. Pag tatanggapin o hindi, wala pang ang announcement kung meron man. Freeze. Sakto siya mo rin yung tubag, ha? In fairness story, ha nga, og tagaan ka, ofilan ka sa gobyerno, unsa man, ofilan ka lang posisyon, tanggapin man ni mo dili. Sa nga, we will not put the, kuan ba, kanang, kinini ang karwahe ahead of the horse. Mo na siya may gala. Ayaw, dili sa na to. Karon moro na istorya nga, we will cross the bridge when you get there. Nai-offer og ufilan ka sa gobyerno, imo man dawaton. Sa isa-isa unya na lang kay mag-una man ta. Ngano man calculated yung tubag. Kay og tagaan sa mahigala og cabinet post, meaning promotion na. Og tagaan sa mahigala cabinet post. Kit ato i-evaluate ha. Nai-offer ang gobyerno, unsa may i-offer? Kung hatagan sa cabinet post, promotion niyan turi. Kay mahimo magkang alter ego sa president. But kung tagaan sa gamay, konsuelo di bobo na. Mura ba kanang mura ba Randy ba? Randy Suson. Giilugan ka baginan ka ambinang imong nakay giinom-inom black label. Ambinang imong black label be. Gikuha imong black label. Guol ka, ngayon ka nga. Ila ka guol kay di ay ipuli. Tigaan ka og blue label. O sa ilimnon pa ba? So gikuha nimong black label, gipulihan kag blue label, mas mahal man blue label. Promotion nindot. Muwa imong kaguol, pero kada gikuha blue label, ang binang blue label. Nya TV ka nya, ay kaguol kay ilisan ka. O di puli kulapo. Labi na mingon nya, ay kaguol ka di aray puli soktong. Medyo dakog diferensya. Para sa mga manginumay, ang uban no magkahibaw nang sa dili manginumay, ari ka sa sama ba kanang gitagaan ka na kay gihatag kay nga chocolate, nga tagaan ka chocolate dako kay Toblerone. Gikuha ang Toblerone, pagkuha ang Toblerone, guol ka, ay ila kay kaguol, kay tagaan ka, ay ila kaguol, day bubot. So kini iyang tubag calculated ni isa-isa. Wa
pa man. Wa pa may announcement niya, wa pa man kung sa'y offer. So, imo nang klarohon sa, mo offer mahigalag cabinet post, promotion ang Tore. Di man sa qualified, umingin ka mahigalag, open ang position sa NBI director. Pagka NBI director, dili qualified si Tore because under the law, kinahanglan mag-abogado. Kinahanglan mag-abogado ang NBI director. Unya ka rin po ka sa ombudsman, mausad. Under the law, kinahanglan mag-practicing lawyer ka for at least 10 years. Lawyer gaya po gipangita. So di sa mo igo dito. Asa man sa pwede mo igo. Kung tagaan sa cabinet post, ibutan tala may ingon sa Inday King nga, atong tangtangon sa bunuan, himuon kan DPWH secretary. Makaingon story, nasa akin pa rin ang huling halakak. Kana og magtukod og anti-corruption office, depende na. Tanaw na to may galag kung anti-corruption office under sa PNP. Wa gihapon. Parehan lakson sa una ba tagaan mo sa siya mahihid sa PAOK TF. Pero under reporting niya po sa PNP chief, mubo nga ranggo. So tanaw to evaluate na to ni mga higala, klarohon ta ni mga kaigalan. Kay ug moingon mahigala nga tanggal story pagka PNP chief, pero ipuli sa ni Manuel Bunuan sa DPWH, mas dako nga ranggo na. Nya mas juicy pa mahigala. Or moingon nga kinis Cristina Frasco sa DOT ato ning tanggalon, ika ipuli to re. Bintaha gyapon kay cabinet postman. Directly kon nahimo man kang alter ego sa presidente. So kini yang tubag, okay ni tubag niya day nga ay sa kay maguna ang karwahe sa kabayo. Unya na kung naa na gyud announcement unya unsa ilang offer. Tan-aw sa nimo di ba ni ang offer promotion ba? Ikuha ka pagka PNP chief kay gitagaan kag mas dako. Murag blessing in disguise pa. Okay lang to. Kuhaan sa PNP chief pero mas nindot nga komposisyon ron. Or gikuha kas pagka PNP chief niya gitagaan kag ulog-ulog lamang, ulog-ulog nga ranggo. Ay bawaan man mo ng ulog-ulog nga ranggo. Una ko gingon gikuha nimo ikaw ilibulunos. So ito magkakuan blue label gihatag nimo gikuha blue label ang blue label o di ay syuktong. Kadakog diferensya mga higala. Kadakog diferensya kaya atoy padayon ang interview ni Tore. Proceedong names. Kaya ato kanalisa ron. Executive privilege, pwede. Okay. Sir, you think yung pagtanggal sa inyo has anything to do with yung binawi na mga appointments mo? I'll make that will be included in my statement in due time. Okay, calculated ha. Freeze ha. Calculated ay. Ayun niya, sa man katong mga appointments, kaya doon na magiging problema dito, kaya mo sunod siya na pulcom nga memorandum, wa niya makonsultang ni Mulya, ingon sa appeal na sa akong statement o niya, ha? Murabag ka na ng, imong tanawon niyang tinubagan, ha? Kuha ni, na kanini ang, na-calculate niya ni. Now, og imong ibutang story mahigala pagka DPWH Secretary, tangtangon mahigala si Bunuan, ipuli ni mo ni, promotion na ni Tore. Lahi man sa direktor sa NBI, specific man kinahanglan abogado. Og ombudsman kinahanglan abogado. Ang DPWH di man kinahanglan day. Nya si Tore engineer mas Tore sad. Engineer mas Tore pero dili sa civil engineer. Pero pwede bang itudlo? Pwede. Taro sa nitabo Mark Villar. Si Mark Villar gitudlo isip DPWH secretary. Unsa man engineer din na? Di talawa. Si Mark tahimik lang. Pwede itudlo si Tore. Kaya gi-offeran mahigala si Singson. Si Singson katong DPWH Secretary during the time of Pinoy, wa man masugot. Kini si Bunuan, nagmagahi lang ni. Angay naman yung Morisail, Bunuan day. Angay na ni, pakauwa wala ning tawhana. Dakog palpak ang DPWH. Og ipuli si Tore diha. Ang question, pwede ba si Tore ibutang? Pwede. Civil engineer ba siya? Dili. Ang istorya, engineer siya, pero dili civil engineer. Unsan nga engineer story? Pero pwede ba? Yes. Dili man specific under the law. Lahi man sa NBI. NBI director, specific nga lawyer yun. Ombudsman, specific nga lawyer yun. But, ang DPWH secretary, wa man giingon. Wa po giingon engineer yun. Example na ko ha, si Mark Villar, gitudlo dia, engineer ba si Mark Villar? Moto nga si Mark, tahimik lang. Daghan mo ning klase sa engineer, ha?
Electronic engineer ni si Kwan, si Tore. Oh? Dili ni siya civil. Daghan man industrial engineer, naman mga higalay, mga communications engineer, daghan man eh. So si Tore electronics ng iya, dili sa civil. Mas maayos yung civil imong ibutang. But pwede ba ang tubag pwede? So kung ihatag niya mga higala ang DPWH, tanggalo nila si Bunuan, kaya wala naman sa hinungdan eh, ibutang story sa DPWH, so yung story, nasa akin pa rin ang huling hakaalakha. Pero di gani mga higala, bida, makaingon yun ka, wa na yun. Nakaingon ka mahigala, goodbye gyud mahigala in town story mga sukid tig paminaw, pastilan. Mao na laing leksyon nato nga makuha nga bisan unsa ka kasikat, bisan unsa ka kangilngig, unsa ka kagamhanan, unsay nahimo nimo sa imong amo or unsa ba, dili day garantiya. Posible mahigala nga dunay kakulian gyud ni San John Vic Rimulya na outside na John Vic Rimulya under mahigala sa 48 laws of power. Usa diha giingon you do not outshine the master. Basig na outside na si John Vic. Kay si John Vic mo ngadto mahigala mas kalmar man kay pero story mahigala labaw pa magpresidente ug mo suroy. So mao na atong atangan, tanaw na to mahigala, paminaw lang mo sa DWHP kay atong analisaron unsang klasiha sa ranggo ihatag. Manalize na to kung kana nga ranggo promotion ba o kana nga ranggo ulog-ulog ba. Dekalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. May buntag mga kasama ato ang mga sukindig paminaw diri sa DYHP sa Kabisayan ug Mindanao. Ingon man usab ato makaigsunan dito sa Luzon ug sa gawa sa nasod nga kanunay nga nagsunod sa tulumano ni Attorney Rufil Fernandez Banyok matag alas 6 ngadto sa alas 10 ang takna sa kabuntagon o ni karong buntaga mga sukindig paminaw kita mo ay mo tiwas sa programa ni Attorney Rufil kay doon na siya ay importante sab kaayo mga sukindig paminaw nga giasikaso karong nga mga orasa. So ako inyohan temporaryo nga makauban kasamang radyoman Benji Tanghian maoy mag-uban-uban ninyo ron mga sukindig paminaw ha. Tama oy kuan ron nga kanang naa nga mag-uban kasamangkin o ni ato ang mga naminaw karon nga mga nangaon mayong buntag ninyo dihantanan. Ato ang mga kaigsunan nga naa silang tatagsa nga mga panimalay nga nagtan-aw og naminaw silang tatagsa ka mga radyo. Good morning kaninyong tanan din ha. Anyang uban mingon kasamang Benji nagpadidit pag ita gabi. Okay, oni kaganiha mga sukindig paminaw. Kanang naa nga gisgutan to ni Attorney Rufil kabahi katon sa pamahayag ni kanang naa nga kanhi PNP Chief General Nicolas Torre mga sukindig paminaw kay antod karon kasamangken wa pa man gihapon kon asa ibutang no wa pa mo announce ang Malacañang kon asa gyud ibutang mga sukindig paminaw si General Torre kay kanang naang giingon to ni Attorney Rufil kaganiha nga dili sa pwede og arisa sa NBI dili pwede kay dili man abogado arisad sa ombudsman usa nga qualification abogado gawas lag niingon si General Torre nga og abogado po isgutan og abogado po ako ikatubang abogado man pugo gawas lang siya niingon kasamangkin kabantay ka nandun na kay kailang hambugiro ba adun na kay kailang hambugiro nga kung maestra ikatubang maestro po siya pananglitag doktor ang ikatubang maestro doktor po siya pananglitan og mga doktor mga natad sa medisina ang isgutan maayo po kuno sa expert po kuno isa sa labaw pa sa doktor murag doon na mo nailhan na nakasamang kinda pananglitag maghisgot mga sukindig paminaw sa mga building maghisgot sa mga project sa gobyerno engineer ikatubang engineer po siya muna nga palitag abogado ikatubang basig mingon po General Torre og abogado po ako ikatubang abogado man pugo amuram po kog abogado kanang naabang ang atong nailhan no katunto ang pananglitan konduktor ikatubang maghisgot sa natad sa medisina nga hawod sa kayo mga sukindig paminaw nga sobra pas doktor kadtunto ang giluwa nas katawhan sa probinsya Sugbo.
si kanhi Governor Gwen Garcia. Ha? Pananglitag magisgot sa natouch medisina mga sukin tigpaminaw. Ha? Lupig pa niya mga doktor. Ha? Basig ingon ani sa story kasamangkin nga litag magisgot og mga balaod, ha? Batig nga magisgot og mga balaod basin og kanang naa nga alakansi pa ni abogado. Magisgot pod mga sukin tigpaminaw sa sakit sa baboy. Ha? Kadto sa una magisgot og sakit sa baboy, hawd sad si Gobernador Gwen, ha? Kay sobra pa sa veterinarian mga sukin tigpaminaw, ha? Inoon murag dili ingon anang mentalidad ni Tory tingali pero wata kay balo kasamangkin kay gani kaning iyang pagdesisyon sa paglahugay sa dagko nga mga opisyales sa kapulisan. Iya man kang gipatigbabaw nga hawod gyud siya. Bisag niingon na ang Napolcom nga ayaw og ipadayon ang imuhang tinguha nga magbutbuot ka diha og reshuffle sa dagkong opisyal sa kapulisan. Yahagi nga gikuan kay matod pa panglawgaw ra ng ila. Panglawgaw kana wa ka kay balo nga. Wa ka kay balo nga kanang naang Napolcom mga sukin tigpaminaw kun dunay promotion gani kasamangkin. Mupasa ka dito papel ato usana sa maprobar na Napolcom sa imuha nga mga promosyon. Unya kanang kapulisan nato ato ang mga local government units atong kapulisan under kana sa DILG. Wa siya kay balo tingali wa masig nalimot kay balo guna story pero kana bang hawod kaayo kay basi og nakatan-aw niya nga mura og sa iyang tan-aw mga sukin tigpaminaw cabinet secretary ni sa pagtan-aw ni kanang naa nga presidente Marcos, ha? Nganuman giingnan gud siya nga dunay bagong champion. Way lain atong bagong champion, General Nicolas Torre. Yun ato sa i-check to makaubanan dito sa Mangrove. Yes, Radyo Man Benji. Kauban nato sa tong Arman Patrol at Speed Pilot Idol Double D. Kinyong Idol 3 sa IFM 93.9 o DYHP Arman Cebu Tatak-ar. Amen. Okay, salamat kay Idol 20 sa imuhang report. Kalingaw ning padidit lagi. Basta. Okay, onya ato sa nga i-check makasama sa ato ang mangrove planting karon diha sa may SRP. Naka-standby si Radyoman RV Veloso. Usab mga sukin tigpaminaw kining nia agini kasamang Nestor sa ato ang pag sa ulog sa ika-73 nga sukad sa pagkabanhaw sa Radio Mindanao Network kon RMN. Ika-73 senior citizen na gyud. Sobra pa senior. Yes, kasamang RV, happy anniversary sa RMN. Kumusta mo diha? DYHP RMN Report. Third anniversary sa RMN. Ingon man sa ito mga suking tigpaminaw. Salamat kayo sa inyong suporta. Ani ata karon sa may SRP site ni siya kasamang Benji. Kabahin sa una sa Inayawan Landfill. Dinigyapon sa Dakbayan sa Sugbo kasamang Benji. Unya, ani karon doon na tayo mga gikugtan nga tungki or propagule sa English nga mahimo na siyang mangrove kasamang okay. Benji. So maunay ka nang gamiton nga inyong iugsok mo na inyong itanom. Yes, kasamang Benji. O gani, kauban sa dato ato mga kaubanan sa DYHP RMN Cebu o IFM ato mga kaubanan sa drama o sa ato ang Senro kasamang Benji. So, bugatan. So, aniya sila karon kasamang Benji. Nakasugod na ta kasamang Benji sa pag tisok o ugsok ni ining mga tungki. Aniya gani si kasamang Aida. Happy anniversary. Inani siya kasamang Benji. Kung matanong na siya. Si Kuan na kasamang Remart, kasamang RV, pwede ma-landscape na iyahang cellphone para makita na to ng uban, makauban. Diya kay mga nindot mamug attire. Diya, karong buntaga po. Nga ka na muraga mapahigda ang kuanang, sige, atuloy ko ano kay tuwa dito makaubanan atong kinatibuk ang puwersa sa DYHP sa IFM, no? Dinas Attorney Rufil og si Idol Boyke mao'y dala mga sukintig paminaw sa kanini Antarpolin. Tuwa dis Attorney Rufil dito to na, At isoy na kayo ato ang manager dito karon nga nakakuan appeal sa ato ang kanang na ang mangrove planting mga kasama. Okay, yes, kasamang RV.
Yes, kasi hindi atong naswayan sa pag-episode lagi na kay Gisal matuod ka sa electricity. Kaning topi, ani ang malugong aron nga di siya nausa o galing sa kamitay, dili siya matangtang kasama Benji aron nga mugamot siya sa mga pahinto siya mangroves. Kasama Benji, ang ato ang mangroves kasama Benji, nakaduog pa tanong nga, grabe kayong baha-baha din sa dakban sa Sugbo. Bahin no sa Sugbo kasama Benji, labi na sa ato ang mga Tri-Cities kasama Benji. Ang ato ang mangroves, dako kay na siya og ikatabang kasama Benji. Panahon nga dunay maabot nga bagyo. Tumikan ang kini makatubong sa tubig lumuagas dito sa daan kasama Benji. Na ay mga kalamidad kasama Benji, hinungdan nga giawhag sa gyud nato no ato mga Subuanon, ang asa man karon na danaw kanato kasama Benji sa pagsuporta kanato sa live ug sa on air kasama Benji. Mas kayo nga kanang mananong gyud ta nya. Pa nato si Sir Goliath. Oy, nasi kasama Goliath, oh. Kay gawas nga makatabang ta sa ato ang kalikupan, gipaningot ta ug kay atong pagtanong kay tindarong gyud ang among pagtanong na. Tudling gyud kay sangawan ninyo mga. Ay, nasi kasama Goliath, wa mo kuno niya gilubog og mayo iya ha. Pudlong kay naman. Ang ako mensahe ninyo nga kung doon ko yung mga higayon nga makatanong ta sa atong kabukiran kay kusog na kayong nato ato nang buhaton mga makatabang yun siya. Wala sunod siguro namang mga una-una mga rigol ambot lang ni attorney no. Basig adto na may sa bukid mananong kay wa nagyutanong atong bukid. O tanawar ko. Naupaw na. Atong balikan kay. Okay. Hindi na tayo. Wa na gyud. Busa tabangan nato atong kalikupan ang environment nato inday mao na inday kay ka sa City Capitol. Dapat si kasama Francis Espares. Sige, dagang salamat. Kay minimo. Thank you kayo. Dagang salamat. Attorney Day. Attorney. Station manager. Yes, Attorney Rafael. Ada na. Live na. Live attorney. Sa IFM ug dire sa ato on air ug Facebook attorney. Mayong untag na itong tanan, o niya happy 73rd anniversary RMN, o naata karon dinhi nakita nagtanom ta og mga mangroves, kay kini pagtabang sa kinaiyahan, o niya pagkatabang ni sa flood control. Kana. Flood control. Mga private man ta nga mga tao, but ang uban, ang trabaho sa gobyerno, ipatrabaho sa gobyerno, hopefully ma-okay sila. But kita sa itong capacity si private nga mga tao, tabang ta gihapon no pag atibans kinaiyahan pinagi ini atong mangrove. Why contractor ni attorney? Why contractor tidarong niya mo. Salamat kay sa Senro nga mo nag-provide nato sa mga Thank you. Nga salamat sa kinatibuk-ang puwersa sa DYHP ug IFC. Malipayon nga nananom sa mga mangroves, gawas nga kananaang atong anniversary ron, nagpahinumdum na to nga kining RMN natukod ni siya dunay purpose, dunay katuyuan nga natukod siya. Okay. So karon gi-remind na punta sa magkausap pa natay mga gipahigayon nga mangroves planting tungod kay pag-remind ni nga nganong ni-exista tungod kay dunay tay katuyuan nga ni-exista o naay purpose atong kinabuhi, naay purpose atong company. Salamat. Okay, moto si Attorney Rufil, ha? Ano si Idol Boy kay? Si Father, kita to ba to rin? Salo. Father Salo. Bital sa swerte kay wa ko pare na. Og naparot ako susurot padre. Goliath, antog na ko si Goliath. Pinakupon. Kasi Idol Boy kay. Sa programa na mo, labi na gyud sa Straight to the Point, morning edition ug evening. O labi na yun sa sumbunganan ni Ma'am Aida Taon. Sa mga Goliath, Pag kinatagaan sa kalat ni Trump, no? 150,000 to. Hapon pila, Ma'am Aida? 140 lagi. Hindi kayo. O na itinuod nga servisyo sa katawan. Tinarang nga. God bless! Thank you kayo! God bless! Yehey! Tinuod di nga ng birwa daw. Di nga kami ka po. Kung bahala ko. Ikaw sa tuloy. Ayaw, usa lang doon. Kaya ng birto na na. Thank you. God bless!
Okay, kasama mo Idol kanina Boyke. dato ang station manager sa IFM. Idol Boyke. Sama ni Atty. Rufil, maugid na ang ato ang tahas, ang pag-transform sa kinabuhi sa mga tao, ang pagtandog sa kasing-kasing sa mga tao. Unya, Ma'am Aida, Atty. Rufil, kining ato ang tisok sa paglao. Mura ni og sequel sa ato ang tisok last year. Dito tag barangay sa Pangdako, bukid ta. Unya, karon nagpadagat na punta. So again, ang IFM og DYHP, padayon gyud no nga mo atiman, dili lang sa katawhan ko, di lakip na sa kalikupan. Happy anniversary! Woohoo! Ayong salamat, no? Ibisan ato ang news director. Kasama kayo, sa ikasulti ni mo. Happy anniversary! O, tulipay kita ka nakakabang kita environment karon kasama Benji. Yes. Karong taon-taon. Kasama Benjing, kebo ko excited na ka sa dagat. So, okay, kayong salamat mga kasama mga idol. Ang ato ang pagtisok no sa tungki o puhon-puhon mahimo nga mga mangroves kasama Benji no. Mahimong dako kayo og ikatabang sa atong kalikupan. Labi na karon nga duna tay daghan nga isyu kabahin sa pagbaha, ilabi na ning pag-uwan kasama Benji. Dako gyud kayo ni og ikatabang hinungdan nga atong padayon nga awhag sa ato ang mga sugbuanon, atong mga kaubanan o atong mga kasama Benji nga musuporta ni ining pagpanalipod sa kalikupan ug bisan kanamo diri sa RMN Cebu. Happy 73rd anniversary mga kasama. Kasama sa Benji. Yes, kasamang RV kana sa matag-usa ninyo diha. Pila ka buok inyong kanang tanom nga tungki matag-usa? Oh, matag-usa ka na mo kasama Benji, nagupot ni og lapas sa Napulo. Okay, so daghan kayo. Benji. Oh, daghan kayo nya pure buyag ubay-ubay man ta makaubanan sa so napas Napulo. Kana makakuan-kuan na gyud na makapugong na gyud na flood control na. Yes, kasama Benji, anaa sa moabot 2,000 ka mga tungki ang ato ang natisok karong adlaw kasama Benji. Kadaghan di ay. Kadaghan kayo. So noon kaning ni dili man ni dayon mo dagko dili man nimo dagko nya kanang uban delikado pag mabanla sa uwan kanang na mabanla sa baha pero at least man lang kanang na may uban diha nga kanang do na may makaigsunan nato nga kanang bitang ilahang kamot nya kanang na ang buhian kay tanom na poy uban nga kanang di malason malaya ang tanom. Noon, tinuod na kasama Benji gani pag-explain sa Cebu City Centro ganyan. Nagsige siya ingon nga dunay mga posibilidad nga mamatay ang tanom, ang imong gitanom mo na nga itugsok gyud pag-ayo ang tungki. Pero nagunaon ko bakit dai ka na bitawng dili buhion og kamot diri nya humana nig tusok mamatay na dayon kasamang Benji. Tinuod. Nasa behind sa atong kamera kasamang Benji si kasamang Raymart Pugoy. Napainit-init aron mapakita sad sa atong mga kasama kung unsay atong gibuhat diri. So mga kasama mga idol, ilik lang no ang pagtuki sa isyu dato diha sa kahanginan ang ato ang obligasyon sa ato ang mga listeners kasamang Benji apan ang pag-awhag usab kanina na himong moabag o mosuporta sa pagpanalipod sa atong kalikupan. Dili man nin siya diha-diha dayon moturok or motubo kasamang Benji apan daghan nga mga henerasyon ang makabenepisyo ni ini. So daghan kayong Happy 73rd anniversary RMN. Gikan na lang diri sa Dakbayan sa Sugbo. Habig diri sa may SRP kasama Benji. Ini yung Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RMN. Okay, salamat kay kasamang Radyoman RV Veloso, kasamang Raymart Pugoy. Anya tuwa dito mga sukindig pamin atong station manager Atty. Rufil Banyok og si Idol Boyke ato asang manager sa IFM sa atong ika-73 nga tisok sa paglaom. Natuan na tinuod nakatisok na tinuod sila. Karon atong tan-aw ni kay dunay flood control dito ha. Pero ni Sinyas kasamang Nistor, kasamang no, kuan sa break sa kasamang Nistor o gamay. Okay, standby lang sa gamay, makasama hakim, inom sa tagkape gamay. Straight to the Unya, sa dili pa nato, kanang naang balikan. Agad tong gisgutan mga sukindig paminaw kabahin ni General Torre. Di apa sa Jean Fajardo mga sukindig paminaw ha, og si Laila Dilimag story. Kay nganong mangyod nga matod pan Torre nganong dito mangyod niya na deliver ang cake ditong Laila Dilima ha. Ato sa nga tagag pagtagad kay kining ni ang burag dili gyud magpalupig
ang isyu mga sukintig paminaw sa flood control project, dili gyud gusto nga matabunan. Ang isyu sa flood control project niini karong nahitabo ni General Torre. Ngano man diris mandawi mga sukintig paminaw, bisag walay kusog kayong uwat. Bisag walay kusog kayo nga uwan, bisag wala kay kusog nga baha, pero tikulahaw lang mga sukintig paminaw nga natumpag kining dakong porsyon sa flood control project. Tanawa na itong tanawa ka ni. Tanawa ni kanina ang uban nakakita naman ani, pero atuan ni mga sukintig paminaw nga kanang naang isgutan, atuan ning analisaron kay sunan ka kasamang nisdor. Wala oy. Atong pizza 25 or 26. Walay kusog nga uwan. Wala po'y kusog kayong baha. Lahir atong dunay namatay, dunay naanod nga taksi. Pero sala mga pagbuto sa isyu ni General Torre, pagkaugma murag ni dungan man sab kanin ang flood control project nga natumpag rag iyara. Diri ni mahitabo mga sukintig paminaw sa Zone Talong, Barangay Paknaan, Dakbayos, Mandawi. Ato kuno tan-aw ni kipagkao, unsam din pagkatrabaho Gusto ning repra pa dun. Karondol na. Iali na sapa nabungkot. Sus. Tanawa ka sa manistor, umuro magipatong ra nila. Tanawa Mao kuno ni ang riprap. Ni-dive na. May hapon mga idol. Yata karon re kilit sa pa mga idol, nagtan-aw taning riprap mo na, nahawog na gid sa pa mga idol. Nara mga idol. Grabe mga idol. Takilid na gid siya sa pa, ni ali na gid sa pa mga idol. Ali gid sa pa, bungkag na gid siya. Grabiha ani no? Tanawa. Saon naman lang ni mga idol. Sus. Kadako sa kwarta ni idol nga gigastuhan ning repra pa dol. Karon dol na. Iali na sa pa, nabungkag na. Tanawa Amnay now. Moy. Wala dol, to na sa pa dol. Ni-dive na. Dive na gyud tinuod, sawam gyud tinuod. Mga idol. Karon re kilit sa pa mga idol. So ato ang mga nahawog na gid sa pa mga idol. Natugpag gyud ka sa mang nistoro Grabe mga idol. Unsa man ning kuana nga murag unsa man ilang trabaho tingali duwa tingali ni unsa maka sa mga nagtan-aw sa Facebook Live pasensya kaayo kay medyo na kuan ang ato ang internet sad mga sukintig paminaw Diyo na problema ato ang internet connection din Kwarta ni dol nga. Basig nasuko dagoy kontraktor aning ning atong internet dire. Kaya nawagtang man ang ato ang kuan sad. Pasensya kaayo balik lang ato ang mga naminaw nato. Ang katong nagkuas Facebook pasensya kaayo kay kanang na ang mura ang kontraktor ba kasamang nistor ang kontraktor nga nagtaod sa tuang internet mga kasama murag nasuko tingali po. Sumaon ni diri sa may Zone Talong ni mga sukintig paminaw. Diri ni sa may Zone Talong sa dakbayan sa Mandawi, Barangay Paknaan. Sus grabiha, taas kaayo ang kanang naang flood control. Kanio? Kwarta ni dol nga gigastuhan ning repra pa dol. Dako gidol. Karon dol na. Iali na sa pa, nabungkag na. Tanawa ra na og giunsa man ni pag-ugbok nila. Amnay now. Wa din ni kaluti og mayo kasamang nisor nga dunay lig-on nga pundasyon. Dol, to na sa pa dol, ni-dive na. Tanawa biha aning kuana oy nila. Yata karon re kilit sa pa mga idol nagtan-aw taning riprap mo na nahawog na gid sa pa mga idol. Nara mga idol Grabe mga idol. Ali na gid sa pa mga idol. Ali sa pa. Biha ani no? Sus. Saon naman lang ni mga dol. Taas kayo, wa na nahawa na mga sukintig paminaw ang
So kato mga naminaw, okay, kuan na sa kasamang ni story, hunong lang sa no kay stop lang sa no kani. So kaning ni nga mao nga flood control project mga sukin tigpaminaw, riprap ni diri sa may Zone Talong, Barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Unya ang nahitabuan ni karon alang sa mga naminaw nato sa radio, di ba kanang riprap ari magyud na sa kanang diring sa may kilid gyud sa sapa or kanang naang ug asa dapit ang kanang naayuta adto dito riprapan. Karon naambak mga sukin tigpaminaw ang riprap. Nahugno, natumba ang riprap makasama og na punta ngadto sa tubig. Straight to the point. Ha? Na tumba na putol dito. Ha? Kaning ni tanawa nya pila ni. Matod ba tinuod ba to nga almost 50 million kuno kasamangkin ang kanang naa nga ato pa nang i-check makasama kung tinuod ba ni nga mao nga budget ani. Unya do na mahinoy statement ang taga DPWH diha sa may Cebu 6th district mga sukin Digpaminaw Engineering Office. Ha? Kabahin ni ini pero imong tan-awon nga kanang naang ngano ba ka ni di po ka makaingon tingali ka sa mang nistor nga natago na ning ni ang simento or natago na ning ni ang ilahang nga stock file nga gibutang ka sa mang nistor kino tan-awa wa man mabungkag wa man maunsa. Posible nga kaning pundasyon ani. Ha? Posible ang pundasyon ani gipatong ra tingali ni gamay siyota. Wa gilubong ba mo man ni kasagaran na hitabo dito sa kauluhan sad. Nga kanang ang pundasyon ba magbantay mo kadto mga kuan na to magtukod og balay. Tukod og balay kaluton og mayo kalutan og mayo para nga ang pundasyon gyud ana maoy. Ayuhon ang pundasyon. Gani ka na magtukod jag balay kasamangken. Do na mo ginay mating ibutang. Ha do na nay mating kasamang nistor. Ha do na nay mating sa dili pa nimo yugbok ang haligi ana. Nya kinahanglan kabilyado na kon ugaling ang imuhang ipatukod nga balay kanang na ang konkret. Ha butangan pa na nimo beam diris ilawom para nga kupot gyud. Kaning ila mangutana tag ibutangan nyo nagmating ibutangan nyo nagbeam silawom wa.